Guys, majong palis din jong tanan ang oras daya launa kapin. Manamig paniud to. Ja. Karon maghimo day ko lumpiang gulay. Aw anday ko magisa ka gulay. Kaya guban lumpiaon. Ay, mahay kunos precious. Hi, Dana. Hello. Kumusta naman mong tanan? Langkis. Dara ka magduwa ka maghiwa si nanay ari, ha? Maghiwa-hiwa si nanay ari, ha? Maghimok magisa ko gulay kay guban amo pang ilumpia. Ado laman na mi stock. Karong adlaw day guys, Sabado. Ano ba repeat sa? November ang sarong ta 8 na ron. Magbuhat ni ginisang gulay guys, sa mo kung gusto na guban aron na may pang stock dato sa suwa. Mo lagi naman lagi ko may bagyo. Napang ko ganda kay si Precious. Kaya na yung kuan man, tawag ng kalikasan. Hi, humana no. Humana. Dahil si tatay kay dito mas ibabahos atop kay nagpaadon lagi na yung mga natuklap ba. Kaya madunalaman di matiwas o tuklap. Yung bako, madalaman tagdi mo sa gaghangin. Bala, guwan-uwan ra kay manong kumubahaan na rin. Agam ko alaman o kusag kadong hangin. Kaya nasimba ko basig. Ito ni among bahay. Simba ko lang yung taon. Nang ipaadon kitang lansangan ni sa mga natuklap. Idaugan ni sa halublak. Ngayon sa takay. Gisahan pa man ni nahauna guys ay saan hang kuan. Sana iputos sa lumpia wrapper. May nagpatugtog. Kaya guys, mana ko hiwa. Carrot o repolyo. Ara na sisang banggoron. Isita tayo ito ang nagbanggod tapos sibuyas o gahos. Naghilak makatay. Sibuyas. Aduh, sumangal juga. Gimingaw juga si Muyab. Kayo kakabiyahe mo na. Wala nagilak-hilak na. Nakita pagalig hapon. Ano ba service ron? Ano ba servisan? Kita pagalig hapon. Nakilak de karon. Ready naman guys, aghang ingredients. Bagyo beans, carrot, repolyo, nga way pagluib. Duha dyan ni kabok repolyo. Sibuyas ug gahos nga gibanggo dito tay. Manay jang gihilakan. Pero pasumangil ra tuho kay nagi kamingawan. A few moments later. Mauna din ni guys, stir fry gulay. Ja pabugnawan na naman ni ja kuston og lumpia wrapper. Putos na ta guys. Kaya lumpia wrapper. Tubig. A few moments later. Mana ko putos guys di 14 ra man kabuok hala man gidagko kay 14 ra mag-wrapper. Diyan ay nabilin to gulay. Ngita na lang pa na nagpaagigan sa ana. Turutan na lamang pod guys kay nahot na wrapper. Gulay pancake.
guys ang finished product. Mura asa ni murag pizza, murag pancake or sa ba? Omelet. Mo ni gamong panahon ron guys. Nasi say adlaw pero arang ito maglangit dagum. Diya na pay alindahaw. Pero na pay adlaw. Pero dito sa unahan kay hangin-hangin to ah. Sa ibabaw dapit ito to ah. Na itom kasug langit. Dadi to hangin-hangin ta kita mo datong nay kahoy galupad-lupad. Mura man hinuonig mini pizza nga gulay. Butangan ra magud na hagkuan guys. Cornstarch gamay o gamay harina. Wala si Ja. Daghang gilumpia gyud siya. Naingana na. Imbinto lagi. Lami na shoes? Lami na imong gate? Lami? Lami? Lami na? Ha? Lami na man katingag? A few moments later. Diyan naghanggi lumpia guys. Nahurot ni Precious agang gibuhat ganjang umilit. Daghan sa din nakaon. Nadarag lumpia. Napay nabilin dito nga 14 man ni kabuok, 5 may hanggi luto. Tuwagan pa niron makahurot dumis 5 ug di sunod tulo na laman. Tuon. Nice siya guys. Harang gidagko kay gamong wrapper gamay raman. Gulay man pud ni gisa dali ra man luto na bali ag isa. Mo na ni among panihapon ron. Diya mo na ni guys. Gamong lumpiang gulay ug sausawan di ah. Suka nga nay paminta ug sili. Crispy man pud siya guys. Basta init-init pa. Buntag man lang ay mo. Gulay rin kanan. Kuha mo ulit pesos ag wrapper. Buntag mo. Sarang gulay mo. Hi, ngaon ta. Kabi, ngaon ta. Ay, nakabarag na kita amita kaliha. Tuwang ka. Hindi guys, kay papamong ko na humag paadon sa mga gamit kay malaging pamuston kay simba ko dyan magka-emergency matunang di mga basa. O ganina, aghaadjong yun nag-andam dugay na ganang nandam na medicine kit ka ng ka-precious na importante. Tambaw nga na andyan sinina. Andam lagi ko kay mo tumingin sila nalagi ko na ibiguan. Karon ang mga gamit nga simba ko jud kan tahay og kinahanglan jud mi mo bakwit kay basi mga basa yan na pamusto na garbage bag daan. Mga sinina namo nga kuan kay madyo po ning mangandam ta kay sa una sa ang elementary days ug high school days dito man ko sang lula basta na di nga na nga daw tang panahon ang lula grabe dito sang abtika dito ko ni japod naka-learn og kanang naay mga ingani nga og radyo katalagman pamuston dito tanan pati mga unlan nga na mga habol kay madyo nang magkainan sa agbay nga na kay masuot nga di mga basa karon kay minsan mo tagang kakuhilaw pila na ko kaadlaw ay katug nga na sige bagyo kay inaman nag storm chaser nga taga laing nasod diha man ko na punas das pag Yolanda da kusog ba tong bagyo hatong Yolanda da namang pimuingan nga basing kuno kusog pa Yolanda simba ko laman in taon Ginoo na jay bahala sa tanan madyo laman tagi dyan ang tunawon nga moabot nga hinay ra si dya nga wa ka jud daghang madamage ug way daghang mga kinabuhing makalas. Lisod day dyan nanatay bata guys kaya ako kanunay ako ra
basta dinhi na ko buntin lupa na mga bagyo nga na putos-putos ra ko gang sinina pero di ko kadyo ko ilawan kay simba ko kantahay ko no og mubaha jud aw makiglangoy taman maka survive pero karon lahi na jud di jud ay pareho dako di jud ka lahian og na kay anak kay gimong hanahan na nara sa imong anak isad di lalim mo nang tabangi lamang pud pagampunin jud guys nga matunaw nang tanang bagjuha ug moabot magaling hinera si nga way daghang mga daot way daghang mga guba ug way daghang mga bahaan kay sa mga balita sa social media naupaw na kuno ang Sierra Madre kay mo lagi mining na luoy mara ba jud kuno nimo sagang sa mga bagyo jawa ni mga kahoy ag baha nga na na kuan ko samot kay naa katong gaingan nga storm chaser kuno nga TJ magkuan sa documentaries ba na sa tibuok kalibutan may katalagman manang kulba kay lisod di janing nanatay anak di na tamahimutang nga taganangan na sa tang anak kung makainan sa anak nagkaroon ako dari sa kwarto kay balik kumahuman kay lisod ganyan natay bata kay masigitog tawag natay buhat mutos na ko gamong mga sinina mga unlan mga gamit habol nga ipangbilin simba ko jud kita kinahanglan jud emergency kinahanglan jud mo bakwit madyo na magkainan sa nga di mga basa manang pampuston pero nagandam na po ko og kanang dagan kantahay namo og kinahanglan jud nimo bakwit madyo man jud paning andam ta kali Ginoo di makabakwit di daghan kadtong salamat kay kanino namong lugar dani pila nakabagjo-bagjo ni agi sakat pag pudyo na ho dani okay ra kay di jud ni mabahaan da wa man pud ingag kasag kadtong hangin karon kay kasag ng kuno di jud ni bahaan ning dani kay habog ning lugara nahabog di sang lugara dani di para dito sa ubos sa bayan sa Muntinlupa nga uwan ra way bagjo mo baha na mo nang siptira no mi dani og kawan-uwan ang problema lagi og hangin simba ko og ibto niya mga atop kay di ba ni concrete na among bahay dikit-dikit man hunon pud mi dani pero kay bawo ko nga nadji labing gamhanan nga mo protekta namo sa tanan-tanan nga maiguan sa bagyo kay grabe pa ag nahiagaman ron sa Cebu ja nanapoy bagyo madula man ang tag panalipdan sa labang makagaham nga wala antay musunod nga maingato sa Cebu kay karon tabanganan pa sila dito ya karon sa una pila ka bagyo sa naginusara ko dito kuso kami na dimulis putos to hasin na di ko mag-o bisag daukban ko sa unang atop madugin to pagkaukab sa atop kay diha pa ko'y maiplian diha pa sa higdaanan sa una kay katre raman lagi to kay di man lagi to simento tong ipuyan sa una dito pa sa tengah sa higdaanan na ukab bagatop mo tong dito na kuning balhin non das dapit sa portahan pero okay raman to kay wa pa man lagi tay bata katara mo kagalingan na tanganaan karon nga na tay batang gamay Ginoo ko labi na tong mga nahitabo sa Cebu sus grabe sakita just dughan yung paglaom ng pagsalig anta din tamin sa pasagdan kay labi na kay ni bata direng dapitar bas among lugar kay daghan na bagay mga bata dire guys kay mag tiwas-tiwas sa pagkuarong mahuman ito nang hipos si mahikling na simba ko jog na emergency evacuation nga di pud mga basa. A few moments later. Pagkani guys mo nagsinina na mas tatay o tualya habol unsa pa diha importante gamitonon dalagang mga papeles suot na ziplock medicine kit toothpaste mga banjos nga na sininang precious ang mga gamit nga nabilin mga sinina mga habol tualya ipamutos na nahadaan lubang masinina ng uban tatay nga mga bilin mga punda, mga hapin habol madyan nang isiguro pamutos kaya rin di mga basa simba ko jog mag emergency evacuate me madyan na naguli na mo na pamimahipos nga wak mabasa
Kaning aho guys, pangandam raman hinuuntog ni habang po'y kumos mangandam lagi. Medyo nang emergency bakit man gani naandam nakuan sa dari na hipos. Diba, papaday ang mga sapatos na ito'y kanag ito masilutin kaway ka precious. Ang medyo nang di mga basa o halimbawa medyo na kainin sa ning bahay kay iba dyan ay concrete. Ngayon hindi ko nang mangandam o ang sabot ko o mangandam dyan diba kaysa di dyan mangandam nakalipon nila ito biskuit o dilata kaysa precious kinahanglan mo dyan na may biskuit na alam maglilipon ito sa mga magamay kaya nakamag ko paper o wipes ni precious lalo sa isa kabahan ang pangabot visit na importante din mo gamitonon ba medyo na lang kaandang puta